Mga kaigsuunan ko diha kang Kristo. Sa niaging sesyon akong gi-explainer kaninyo kung nganong gibuhat sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa maayaw ug daatan. Giingnan ko sab kamo nga iya kining gibuhat aron hatagan og tinuod nga kalipay ang mga tawo. Kung ang mga tawo dili maka-eksperyensya og kasub-anan, dili usab sila makabati og kalipay. Ay hara kung sila makasulay og kasub-anan, kasakit og walay kalipay nga sila makaamgo usab sa ilang kasing-kasing kung unsa ang tinuod nga balor sa kalipay og sila mahimong mapasalamaton nga sila malipayon. Gibuhat o gibutang sa Dios ang kahoy sa pagkahibalo sa maayo ug daotan didto sa Eden aron ang mga tawo makasulay sa relativity ug kini nga kahoy sa kahibalo kay gibutang kuyog sa kahoy sa kinabuhi. Gibutang sa Dios kining duha ka klase sa mga kahoy nga adunay relativity ug explainer ngadto kang Adan ang mahitungod sa kada kahoy. Ang kahoy sa kinabuhi nang gahatag og dayon nga kinabuhi, apan ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan kay musangpot sa kamatayon. Gi-explainer sa Dios kung unsa ang kamatayon ug ang kasakit ug gisugo si Adan nga dili mukaon gikan niini aron nga dili siya magantos sa maong klase nga kasakit. Apan ang pagtuman og dili pagtuman sa mando sa Dios kay naa gyud sa kagustuhan ni Adan aron nga makadesisyon siya sa iyang kagalingon. Tungod si Adan wala makasinati sa sala ug kamatayon, dili gyud niya bug-os nga mahuptan ang eksplanasyon sa Dios diya siyang sulod sa iyang kasing-kasing. Maong siya nailad ni Satanas ug mikaon gikan sa maong kahoy sa kahibalo. Giunsa man ni Adan nga makakomitar og sala nga wala man gyud siya'y sala. Dili ba ka nga maong mikaon si Adan gikan sa kahoy sa kahibalo tungod aduna siya kadautan? Apan wala kini magpasabot nga si Adan mikaon gikan sa maong kahoy tungod kay naa na siya kadautan sa sinugdanan pa lang. Siya makakaon gikan sa maong kahoy dili tungod kay naa siya kadautan apan tungod kay naa siya katungod o free will nga modawat og dautan. Sumala siya kagalingong pagbuot, siya misupak sa Dios ug mikaon gikan sa maong kahoy. Sa pagbuhat niini misulod ang kadautan ug siya nahibalo na kung unsa ang dautan. Pasabot si Adan nga ang nahibaw-an kay puros ra maayo nga mga butang kay nakakita na kung unsa usab ang dautan ug unod nun. Karon, kung atong tan-aw ang proseso sa mga tawo nga matatsahan sila sa mga sala, atong masabtan kung giunsa sa pagsulod sa dautan ngadto kang Adan. Palangitan, bisang ang bata nga kanunay manghapak sa ubang mga bata kay wala man gyud napakatawo nga ingon ana sa sinugdanan. Of course, tungod kay siya napakatawo nga dunay original nga sala, naa siya kinaiyahan sa sala. Apan hangtod sa iyang pagmahimong batasan ang pagpanghapak sa uban, naagi proseso ang pagdawat niya na. Una iyang nakita ang laing tawo nga manghapak sab sa uban o kini iyang usbon gumikan sa maong tawo. Kung siya manghapak sa laing bata ang katong gihapak kay magsugod og hilak, iyang mabati nga lingaw man di ay. Maong iya na sab kining gibuhat balik. Kung iya kining balik-balik kon mahimo na kining batasan ug manganad na siya nga magsigig panghapak sa ubang mga bata. Sama usab kini sa mga dagko nga nakat-on nga moinom ug manigarilyo. Wala pa sila kahibaw sa lasa sa dihang una pa nilang natilawan ang pagpanigarilyo ug pag-inom. Apan sa sige nilag buhat niini, ila nang nakuha ang lasa niini. Sa padayon nilag tilaw atong mga butanga, dili na sila makahunog ug mahimo na silag adik niini. Sama usab kini sa katong mamalikas o sa katong dali ra masuko. Padayon sila sa pagdawat og mga sala. Maong katong mga sala kay mahitanom sa ilang mga kasing-kasing, isip nga ilang kaugalingon. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, unsa ang resulta sa mga tawo nga nagadawat og pagtintal gikan sa bitin ug mikaon gikan sa kahoy sa kahibalo? Sama sa giingon sa Dios nga mamatay ka gayud, kinahanglan nilang atubangon ang kamatayon. Pasabot nga ang ilang mga espiritu kay mamatay. Mao ang ilang komunikasyon ngadto sa Dios kay naputol og sila nahimong sulugoon sa kontra nga yawa og si Satanas. Sa Roma Kapitulo 6, versikulo 16, gingon, nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug moresulta kini sa kamatayon. Kung magmatinumanon kamo sa Dios, moresulta kini sa inyong pagkamatarong. Sama sa gingon, si Adan mituman sa sala, maong siya nahimong sulugon sa kontra nga yawa. Ang nagdubala ang sagahom sa kadautan. Sa pagbuhat niini, gihatag ni Adan ang tanan niyang otoridad ngadto sa kontra nga yawa. Sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 28 giingon, ug ipanalanginan sila sa Dios nga nagingon, panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Sama sa giingon ang unang tawo nga si Adan adunay otoridad nga dumalahan ang tanan. Ug tungod kay si Adan nahimong sulugoon sa kontra nga yawa, ang iyang otoridad ug himaya isip nga Ginoo sa tanang binuhat kay naghatag ngadto sa kontra nga yawa.
Ato kining makita nga katinuoran sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 6. Ang yawa miingon kang Hesus sa dihang gipakita niya ang tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug akong makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Sa sinugdanan ang yawa wala sa iyaha ang tanang otoridad ug katahom sa tanang gingharian sa kalibutan. Apan kini natugyan kaniya. Pasabot kini gitugyan ngadto kaniya gikan kang Adan. Ang kontra nga yawa nga mo'y nakadawat ani nga otoridad sa pagdumala sa tanang binuhat, mo'y gahimo sa tanang mga katawhan nga matatsahan og sa sala og kadautan pag-ayo tungod kay silam nahimong mga sulugoon sa sala gumikan sa pagsubak ni Adan. Sa dihang nang labay na ang mga henerasyon, ang kasing-kasing sa mga katawhan kay nagkadautan, ug ang kalibutan kay mas napuno pas mga sala. Sa kadtong mga nagkinabuhi sa mga sala sama niini, ang kontra nga yawa magdala og kapobrehon, katalagman, pagluha, kasubanan ug kasakit. Ug sa katapusan siya modala kanila ngadto sa impyerno, ang paghaturay nga kamatayon. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, karon unsa may angay buhaton sa mga tao? Kinahanglan ba sila nga mahimong mga sulugoon sa kontra nga yawa sa tibuok nilang kinabuhi ug sa katapusan moadto sa impyerno? Kung itugot sila sa Dios nga ang mga katawhan moadto sa impyerno, siya nga nasayod sa tanan dili na unta magbuhat kanila sa sinugdanan pa lang. Usa pa dili na usab kinahanglan nga iyang ibutang ang kahoy sa kaybalo sa maayo ug daotan aron ang mga tao maka-eksperyensya sa relativity. Ang kabubuton sa Dios sa pagbuhat sa mga tao kay ang giyahan sila paingon sa panghaturay nga gingharian sa langit ayha sila makadawat sa kultibasyon ug maka-eksperyensya sa relativity. Apan bisag kita naka-eksperyensya sa relativity, kita dili makaadto sa gingharian sa langit isip nga mga sulugoon sa mga sala. Tungod kay ang Dios nasayod nga si Adan kay mukaon gikan sa kahoy sa kabalo sa maayo ug dautan bisag sa wala pa niya giplano ang kultibasyon sa mga katawhan. Iya usab nga gipreparar ang dalan gikan sa kasinugdanan aron sa pagluwas sa mga katawhan nga mohagba sa sala. Kana nga dalan kay mao ang Ginoong Hesukristo. Hinaot ko nga imong klaro nga masabtan ang mahitungod kang Hesukristo nga mao ang dalan sa kaluwasan. Pinaagi ani nga mensahe akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga imong dawaton ang Ginoo ug makaabot sa langitnong gingharian. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, giunsa man sa mga katawhan nga nahimong mga makasala tungod sa ilang mga sala nga makabaton og kaluwasan. Tungod ang Dios kay makabuhat sa tanan, mahimo lang ba niyang mapasaylo tanang mga makasala nga walay bisan unsang kondisyon ug gubon ang kontra nga yawa og luwason ta? Ang Dios mao ang Dios sa gugma, apan siya ang Dios usab sa hustisya. Siya nagabuhat sa tanang sumala sa balaod ug mando sa espirituhanong kalibutan. Ang pagpasaylo sa mga namakakasala ug sa pagluwas kanila kay kinahanglan nga insakto ibase sa hustisya. Aron nga luwason ang mga katawhan sulod sa hustisya, kinahanglan ni Jesus mamatay ngadto sa krus. Sa pagtukod kang Jesus nga sa pagdala sa atong mga sala para kanato, ang Dios mitugot nga kita makadawat sa kapasayloan ug musulod sa langitnong gingharian. Sama sa giingon, ang bayad sa sala kay kamatayon. Gidawat ni Jesus ang sirot sa kamatayon pinaagi sa pagdawat sa krus aron sa pagbayad sa sala para sa mga makakasala. Sa dihang kita motuo ani nga katinuoran og dawaton sa Jesus nga atong manuluwas, kita magmatarong pinaagi sa maong pagtuo. Kita makaikyas gikan sa mga silot sa kamatayon tungod sa pagdawat sa kapasayloan pinaagi sa dugo na si Jesus. Ug ang kontra nga yawa kay dili makakontrola sa katong mga nahimong mga anak sa Dios pinaagi sa pagdawat sa Ginoo. Dayon sila dili na mabuhi sa katalagman, mga pagsulay o kalisdanan apan sa mga panalangin isip nga mga anak sa Dios. Apan kadtong wala mituo sa mong katinuoran, sila mangutana, nganong kita makabaton man og kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo? Sila miingon nga daghan mang laing relihiyon ug nganong sa Jesus raman ang manuluwas, ug nganong ang kaluwasan kinaaraman sa Kristyanismo. Apan kinahanglang klaro gid natong masayran kung unsa ang giingon sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mo'y makaluwas kanato. Walay lain kun dili si Jesus ra ang mahimong manuluwas og sa dili sa pagdawat kang Jesus isip nga manuluwas, walay bisag usa kanato ang makabaton og kaluwasan. Nganuman, dayon nga si Jesus ra ang atong manuluwas. Kini base sa mando sa espirituhanon nga kalibutan. Sama ra sa dinhi sa kalibutan nga dunay balaod, aduna sa balaod sa espirituhanon nga kalibutan. Ang mga katawhan nga malaglag sa kamatayon ug ang pagbaton nila og pasayloan og kaluwasan kay mahitabo base sa mando sa espirituhanon nga kalibutan.
Ang rason kung ngano ang mga katawhan na destino padong sa kamatayon pagkahuman sa kalaglagan ni Adan kay tungod sa mga mando sa espirituhanon nga kalibutan nga nagadiktar ang bayad sa sala kay maoy kamatayon. Ang pagkaulipon ni Adan sa mga kontra nga yawa sa dihang siya nakakomital sa sala ug kay tungod sa balaod sa espirituhanon nga kalibutan nga nagadiktar sa dihang matinumanon kamo nga magpaulipon sa bisan kinsa o lipon kamo niya. Sa sama nga paagi aron nga mga tawo makabaton og kagawasan gikan sa silot ug sa kamatayon ug makabaton og kalawasan kini kinahanglang tumanon base sa balaod sa espirituhanong kalibutan. Dayon unsaon man sa mga katawhan nga mga makasala makadawat og kapasiluan ug kaluwasan. Kita makapangita sa tubag diha sa Biblia. Sa Biblia adunay balaod nga gitawag ang balaod sa paglukat sa yuta. Sa Levitico Kapitulo 25 versikulo 23 hangtod sa 25 giingon, kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit niini hangtod sa hangtod kay ako ang tag-iya sa yuta. Mga langyaw ka lang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Busa sa tanang dapit nga inyong gipuy-an tugutin ninyo nga malukat ang yuta. Kung ang imong isig ka Israelita mahimong kabus ug mapugos sa pagbaligya ug bahin sa iyang kabtangan, ang labing suod niyang paryente makahimo sa paglukat niini. Mao kini ang balaod mahitungod sa pagbaligya ug pagpalit sa yuta ngadto sa Israel. Kini wala lamang mopasabot sa pisikal nga yuta apan lakip na sa mga tawo nga giumol gikan sa ubog sa yuta. Gitunga sa Dios ang yuta sa Kanaan para sa mga katawhan sa Israel base sa ilang mga tribo ug mga pamilya. Apan sa tinuod lang ang yuta kay gipanag-iya sa Dios. Mao nga mga tawo dili makapaligya sa mga yuta asay nga ilang nadawat. Kung gikinahanglan nilang ibaligya ang yuta tungod sa ilang kapobrehon, ang pinakaduol nga paryente kay ang mahimong mobayad sa presyo sa yuta ug lukaton kini. Sa kasagaran dinhi sa kalibutan sa diha ang yuta mabaligya, ang tanang katungod mo paingon sa bag-ong tag-iya. Kung ibalik sa mipalit sa yuta pagkahuman sa pagdawat og mga kompensasyon, maayo kini nga butang apan kung dili niya kini gustong ibaligya wala tay mabuhat. Apan ang balaod sa Israel nag-ingon nga bisag dili pa kini gustong ibaligya sa tag-iya, kinahanglan nga iyang iuli ang yuta sa dihang dunay duol nga paryente sa tinuod nga tag-iya ang mobayad sa presyo sa yuta. Kini nga balaod mahitungod sa yuta nagpresentar sa dalan aron sa mga katawhan nga mahimong makakasala kay maluwas. Tungod kay ang balaod mahitungod sa yuta nga iya sa Dios kay direkta usab nga nagpasabot sa mga tawo nga giimol gikan sa yuta. Sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 19 giingon, magpatulo ka sa imong singhot ug maghago pag-ayo una pa mohatag kanimog abot ang yuta hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka mo pauli. Sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 23 giingon, busag gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tabnanan sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Usa pa sa Mateo 13 ug sa Lucas 8 si Jesus na explanar may tungod sa kasing-kasing sa mga tawo gikumpara kini sa umahan, pasabot yuta. Sa samang ang duha ka klase sa balaod kay adunay direkta nga relasyon sa matag usa, ang balaod alang sa mga tawo nga giumol gikan sa ubog sa yuta aron nga matugyan sa kontra nga yawa ug mobalik ngadto sa Dios usab. Ang balaod sa paglukat sa yuta nga namaligya kasa sa marasad sa nga ang tanang yuta sa Israel gipanag-iya sa Dios. Ang tanang otoridad ni Adan kay gipanag-iya usab sa Dios. Maong dili kini mahimong baligya panghanturay. Mao kini ang mando nga naa sa kontrata tali sa Dios ug sa kontra nga yawa nga nabuhat sa dihang si Adan nga gipanag-iya unta sa Dios ug natugyan ngadto sa yawa tungod sa iyang mga sala. Bisag si Adan nakakomitar og sala ug nahimong sulugoon sa yawa ug iyang gitugyan ang tanan niyang otoridad. Kung adunay kwalipikado base sa balaod sa paglukat sa yuta ang yawa gikinahanglan nga iuli niya ang otoridad. Ang gikinahanglan dinhi kay usa ka tawo nga kwalipikado nga mulukat sa kinabuhi ni Adan nga nabaligya sa presyo sa iyang sala. Kana nga tawo kay mahimong manuluwas sa mga katawhan. Ang Dios nga nagplano sa kultibasyon sa mga katawhan aron makakuhag tinog mga anak, nagbuhat og magplano mahitungod sa manuluwas nga maoy mulukat kang Adan usab. Tungod kay siya nasayod nga si Adan mokaon gikan sa kahoy sa kaybalo sa maayo ug daotan ug kinahanglan niya nga adunay tawo nga mahimong manuluwas, siya nagprepara og usa ka tawo nga kwalipikado. Siya mao nga atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus ra gyud ang kwalipikado nga muluwas sa mga katawhan sumala sa balaod sa paglukat sa yuta. Unsa ang kwalifikasyon sa manuluwas sumala sa balaod sa paglukat sa yuta? Adunay upat ka mga kondisyon ug karon ato kining usa-usahon sa paglantaw. Ang una nga kondisyon sa usa ka manluluwas kay kinahanglang usa siya ka tawo. Sama sa gidiktar sa balaod sa paglukat sa yuta,
Giingon sa Levitico Kapitulo 25 versikulo 25, kung ang imong isig ka Israelita, mahimong kabus ug mapugo siya sa pagbaligya og bahin sa iyang kabtangan, ang labing suod niyang paryente makahimo sa paglukat niini. Ang pinakaduol nga paryente ang mahimong makalukat sa nabaligya nga yuta. Sasama aron nga lukaton ang yuta nga nabaligya ngadto sa kontra nga yawa ug kagsatanas tungod sa ilang sala. Ang manluluwas kay kinahanglang paryente ni Adan. Ang paryente ni Adan nagpasabot sa usa ka binuhat nga adunay espiritu, kalag ug lawas sama kang Adan. Ang mga anghel ug manulunda ug mga mananap kay dili mahimong makabayad sa mga sala sa mga tawo. Ang mga anghel adunay espiritu apan walay lawas, ug ang mga mananap kay adunay kalag ug lawas lamang apan walay espiritu. Maong dili sila mahimong maduol nga paryente sa mga tawo nga adunay espiritu, kalag ug lawas. Mao nga giingon sa unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 21 hangtod sa 22, kaingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kaingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Kasama aron nga bayaran ang sala sa mga tawo ang manluluwas kay kinahanglang tawo. Maong si Jesus nga manluluwas kinahanglan nga tawo usab. Apan siya ang anak sa Dios nga natunga gikan sa Dios nga mamugna ug adunay gahom, otoridad ug himaya sa Dios. Then giunsa man ani nga Jesus mahimong paryente sa mga tawo. Sa unang tunga sa Juan Kapitulo 1 versikulo 14, naghiskot mahitungod kang Jesus. Ug ang pulong mahimong tawo ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak samahan. Ang ikaduhang tunga sa Juan Kapitulo 1 versikulo 1 giingon, ang pulong Dios, ang pulong nahimong tao. Nagpasabot kini nga ang Dios nga mao ang pulong misulob sa pisikal nga lawas nga adunay unod ug bukog ug mianhi dinhi sa kalibutan. Si Jesus nagpakatawo gikan sa lawas sa usa ka tawo ug midako isip nga tawo aron nga lukaton ang mga katawhan gumikan sa ilang mga sala. Tungod kay siya usa ka tawo, kinahanglan siyang matulog ug makabatig ka gutom, kauhaw, kalipay ug kasubo. Usa pa sa dihang siya gikastigo ug gibitay sa krus, niagas ang iyang dugo ug nabati niya ang kasakit. Bisag sa istorya adunay tay lig-on nga ebidensya nga si Jesus miani sa kalibutan isip nga tawo. Mao nga ang history sa mga katawhan kay natunga sa kaduha. Sentro sa panahon nga napakatawo si Jesus. Ang panahon sa history sa kalibutan karon kay natunga sa BC ug AD. Ang BC nagpasabot sa before Christ, pasabot sa wala pa napakatawo si Jesus. Ang AD nagpasabot sa Anno Domini, nga ang pasabot niini kay tuig sa atong Ginoo. Nagpasabot kini sa panahon nga natawo na si Jesus. Kung maingon og 2005 AD, kita nagpasabot nga 2005 na katuig ang nilabay sukad sa pagkatawo ni Jesus isip nga tawo dinhi sa kalibutan. Sa pagkita pa lang nato kung unsa kadakong marka sa istorya ang pagkatawo ni Jesus, klaro natong makita nga si Jesus mianhi dinhi sa kalibutan isip nga tawo. Si Jesus kay ang anak sa Dios, apan tungod kay mianhi siya sa kalibutan isip nga tawo, iyang natugma ang unang kwalifikasyon sa manluluwas. Ang ikaduhang kondisyon sa manluluwas kay kinahanglang dili siya kaliwat ni Adan. Ang tanang kaliwat ni Adan kay mga makasala. Kung ang usa ka makakasala dili usab niya mahimong makuha ang mga sala sa uban. Pananglitan, atong ibutang adunay duha ka managisuon. Ang manghud kay adunay dako kaayo nga utang ug karon kinahanglan siyang moadto sa prisuhan. Sa ani nga panahon kung ang maguwang mobayad sa utang, ang manghud dili kinahanglang ipriso. Apan kung ang maguwang kay naa say utang ug kinahanglan usab nga moadto sa prisuhan, dili niya mahimong mabayaran ang utang sa iyang manghud. Bisag adunay gusto nga molukat sa yuta sa iyang paryente, kung siya pobre ug gibaligya siya usab ang iyang yuta, wala siya kondisyon nga sa paglukat sa yuta sa uban. Sa mga paagi ang manluluwas nga makalukat sa mga tawo gikan silang sa mga sala kay kinahanglan nga tawo, apan kinahanglan usab siya nga dili makakasala. Apan ang tanang kaliwat ni Adan kay makakasala nga nagpakatawo nga adunay orihinal nga sala. Ug sila usab nakadestino sa paingon sa kamatayon. Maong dili sila mahimong makalukat sa ubang tawo gikan sa ilang mga sala. Ang tanang tawo kay kaliwat ni Adan ug maong makakasala sila. Bisag unsa pa na nga lahi o nasod, kung imong subayon gikan sa imong mga kanunuan, mupadung ra gihapon ka sa usa ka katiguangan ug siya si Adan. Maong sa mga tawo walay bisag usa ka makatuman sa ikaduha nga kwalifikasyon sa manluluwas. Apan sa Jesus ra gyud nga mianhi isip usa ka tawo dinhi sa kalibutan nga dili kaliwat ni Adan bisan siya usa ka tawo. Busa iyang nakuha ang ikaduhang kondisyon sa manluluwas. Apan nganong kita makaingon man nga ang tanang kaliwat ni Adan kay makakasala? Usa pa nganong si Jesus dili man kaliwat ni Adan bisag siya usa ka tawo? May tungod niini ako kining i-explainar kaninyo sa sunod na nga sesyon.
Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 2 gingon, nakita ko ang usa ka linukot nga basahon diha sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Gisulatan kini sa sulod ug sa gawas ug gisilyuhan og 7 ka silyo. Ug nakita ko ang usa ka gamhanang anghel nga nagsinggit. Kinsa bay takos nga mutangtang sa mga silyo ug mubukhad sa linukot nga basahon. Ang linukot nga basahon nga naa sa kamot sa Dios kay usa ka libro nga sama sa kontrata tali sa Dios ug sa kontra nga yawa ug si Satanas nga nabuhat sumala sa balaod sa paglukat sa yuta. Sa Israel, pagkahuman sa yuta nga mabaligya ilang isulti ang kontrata og silyuhan kini pagkahuman sa pagprinta sa mga silyo sa nagbaligya og nipalit. Usa sa mga kontrata kay itago sa budiga sa templo o kung ang parinti moabot og lukaton ang yuta ilang ipagawas ang kontrata. Gubon ang silyo og gisiun kini. Sa sama nga paagi aron nga luwason ang mga katawhan nga nabaligya tungod sa ilang mga sala og gubon ang silyo sa kontrata kinahanglan nga adunay tawo nga kwalipikado nga muguba sa silyo isip nga parinti ni Adan. Sa sunod nga mga bersikulo 3 hangtod sa 4 gingon, apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta o sa lalom sa yuta nga makabukhad sa linukot nga basahon o makakita sa sulod niini. Naghilak ako pag-ayo kay wala may makaplagan nga takos sa pagbukhad sa basahon o sa pagtan-aw sa sulod niini. Sa langit adunay lamang mga anghel nga mga espiritu sa kalibutan adunay lamang mga mananap ug mga makasala. Ug sa ilawom sa kalibutan adunay lamang mga kontra nga yawa og Satanas ug ang mga daotang espiritu. Si Juan nagilak kay tungod wala siya makita nga kwalipikado nga maluwas sa mga makasala. Sa ani nga panahon adunay usalam ka-ansyano sa langit nung gingharian nga ni Maymay kang Juan ug mingon. Ayaw paghilak kay ang leon sa banay ni Juda ang gamhanang kaliwat ni David midaog ug makatantang siya sa 7 ka silyo ug makabukhad sa linukot nga basahon. Ang kaliwat ni David ang leon sa banay ni Juda nagpasabot kang Jesus. Kini nag-ingon nga si Jesus base sa balaod sa paglukat sa yuta kay kwalipikado nga tubson ang katawhan sa nga makakasala. Hinaot ko nga inyong maamguhan kung anong si Jesucristo nga atong maniluwas pinaagi sa karon ug gumaabot nga mga mensahe. Dili lamang sa dihang kamo mo kumpisal nga Ginoo ako mituo apan sa dihang kamo tinuod gyud nga nakasabot og mituo. Kung anong si Jesus ra ang dunay ko mga kwalifikasyon nga mahimong maniluwas. Kamo manay tinuod nga espirituhanon nga pagtuo. Kamo makahimo sa pagdumala og gamhanang mga Kristohanong kinabuhi nga nagasalig sa ngalan sa Ginoo. Sa sama pinaagi sa pagsabot mahitungod kang Jesucristo nga atong maniluwas og lig-on nga pagtuo sa inyong kasing-kasing akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makaabot sa gingharian sa langit isip nga luwas nga mga anak sa Dios. Amen.